Yes, good morning, good morning. Maayong buntag kanatong tanan ining adlaw Lunes, unang adlaw no sa atong panarbaho ning tibok semana ning Agosto 4. Bulan na sa August, malapit na mag-sber no. Sunod buwan mag-ber na. Salamat sa grasya ug kaluoy sa Dios sa pagatimaton ing tibok gabi. Midangat kita ng bagong nga buntag, bagong nga pagsugod usab alang sa bagong natong pagkinabuhi o pagsinati sa ihang kandidato sa mga pulong. Inaot nga ang Dios pag-uban kanaton ining adlaw ining buntaga pinagis mga pulong nga atong mahimong giyan ining sayong kabuntagon no. May duha ka bersikulo nga atong pagahisgutan, pagabasahon aron mahimong guide nato ning tibok adlaw sa atong pagkinabuhi. Nga atong gilauman mahimong kaopan nato ang presensya sa Dios pinagi nining mga pulong ato ang pagabasahon no. Ang guide nato karon mo ang Roma kapitulo 6 bersikulo 3 o unang Korinto bersikulo 30. Ingon diri ang Roma Kapitulo 6, versikulo 3, tingin siya, wala ba mo mahibalo nga kitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. So nagpasabot kini ang pagbautismo diay nga gidawat nato nga bautismo kasama ta o kauban ta ang bautismo nato mausab kini no ang diskutan niya nga gibautismuhan mo ngadto sa iyang kamatayon. So ang bautismo nga itong gidawat, nagpasabot kini nga bautismo sab kini sa tuwang kamatayon. Ang paglubong na to sa tubig, mao ang pagpasabot sa paglubong sab nato sa ato ang daang pagkatao. Ug sa dihang mihaw sa gikan sa tubig, nagpasabot usab kana sa pagkabanhaw sa atong bagong pagkinabuhi, no? Bagong pagkatao. Dahil ang unang Korinto 30 nag-iskot siya dito, dire, apan pagbuot niya nga naamo ni Kristo Jesus nga nahimong kaalam nato gikan sa Dios pagkamatarong ug pagkabalaan o pagtubos. So kining tanan dili pagbuot sa atong kaugalingon kundi pagbuot kini sa Dios nga manaata kang Kristo Jesus. No, nahimong kaalam nato gikan sa Dios yan pagkamatarong, pagkabalaan o pagtubos. Tulo kabutang isgutan dire. Pagkamatarong, pagkabalaan o pagtubos. Kini pagbuot sa Dios nga nahimong naata ni Kristo Jesus nga nahimong kaalam nato gikan sa Dios. So salamat kayo kini mga butang bersikulo nga ato gisgutan karon mahimong ta kining guide nato, mahimong giya nato ni tibok buntag ni tibok adlaw ug magauban unta nato ang presensya sa Dios ini sa ato ang pagkinabuhi ug panginabuhi ning adlaw ug hinaot no ngani tibok adlaw may nampingan ta sa grasya ug kaluoy sa Dios ilabi na niadto mga tao ug mga igsoon nga nagsunod og nahigugma sa pulong sa atong Dios. So nini nga kapuntagon niyo ko daghang salamat sa mga pulong sa Dios nga atong giusahan og ipakigambitayan. Inaot nga ang presensya sa Dios magauban kanato og magapanalangin sa matag usa kanato. Ngayon ko God bless us all and good morning kanatong tanan. Amen.